If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Nice Yaga Showtime Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pag-haraka. Pos nakabuara ni si Ma'am Kato. Si Ma'am Kat. Ayun, matodo na si Ma'am. Okay, class. Good morning. Good morning, Ma'am. Good morning, Ma'am. Okay. Class. Ma'am. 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 Aba. Okay. Give me one example. All kinds of room. Ma'am. Oo, tagain ninyo ako sa bisan isa lang sa mga room nga inyo nahibalaan. Okay? Okay, Ma'am. Okay, Ma'am. Okay, ma'am. Aba. Okay, Christine Joy. Ano nabalaan mo nga room? Ano, Ma'am? Bedroom, Ma'am. Wow, very good. Palakpakan nato nabi si Christine Joy. Aba, kaalam kay Christine Joy. Sino nagatudlo sa imo? Si Manang Alma, Ma'am. Okay, sundo nyo si Christine Joy ha, kay ka very good kid. Kay nagatuon. Ma'am. Ako, Ma'am. Okay, Noy Noy. Ma'am, ako, Ma'am. Okay, give me one example, all kinds of room. Comfort room, Ma'am. Aba. Okay, pwede Room na gihapon. Ikaw Toy. Ma'am. May nahibalaan ka nga room? Ako pa, Ma'am. May ara, Ma'am eh. Okay, anong nahibalaan mo nga room? Ballroom, Ma'am. Ano ba, Lampa? Palakpakan, tapos toy, be. Okay. Igo toy. Uy, hala. Igo ni Inoy. Ari ka digali. Oo. Ikaw gani, are ka man de. Oo, naglagaw-lagaw man kumong. Kabate ka to sang balita, sang nagligad nga adlaw. Ang ano nga balita? Nga nagmahal na gid ang bugas? Ano? Hindi mabarato na gid gani ang bugas. Ay tuod. Ati, timing gina magsultiro ta. Barato na ang bugas. Pwede na tadayin ka pangasawa. Grabe no. Ka mga bata pagani sa aton. Amo na nang ginapaminsar ta. Ay te, amo man na abing makita ta permi sa palibot tatoy. Tapos amo man na permi makita ko sa cellphone ko. Mga nagahigugma anay. Ay abaw. Ano tong balita nga siling mo? Ang balita, balasang nagligad niya mga inadlaw nga. May mga estudyante kuno nga nagkalalipong. Siguro sa sobra nga init, no? Ang iban ginhapo. Oo man. Amo na siguro nga nalipong sila. Ako gani, balatoy. Sang nagligad, malipong man ko sa eskwelahan. Nga ahaw, sa sobra nga init, noy. Hindi Ti sa ano man gali nga daw malipong ka. Daw malipong ko sang nakita ko ang crush ko. Ako man bala, noy. Sang nagligan na dumduman mo nga may activity ta. Oo, atong upod ta nga duha. Oo, dumalipong man ko balasad to. Nga dumalipong kami gutoy-toy haw. Dumalipong ko sang baho sang ilok mo. Nga. Nay? Oh, Noy, nga gabi ka na ya? Ano abi na kay? Hindi bala nagsiling na ako sa imo nga patalangon mo ang kurengay na? Wow. Tingari man na di gihapon. Ano abi na kay? Ginpatalang ko na siya nay kagina. Ote, nga ari man na di gihapon. Katonto abi nga kureng nay.
Kay kung wala lang ko na nagsunod sa iya, ambot, wala pa ko diguro kapauli sa balay. Ay, ang buot silingon, imbis yang kuring patalangon mo, ikaw pa yan nagtalang? Oo, balanay. Grabe, galing kuring na no? Ngaman, kayang kuring kung kisa, daw tao man, ati huo kung kisa gani ang tao, daw kuring man, ha? Okay. Toy! Tay, abi buligi ko di sa mga ulubrahon ko. Huwag mo ni makita ho, kadamo sang obra ko. Kuantay, gahampang pa ko di ho. Ay abaw nanamian ka na. Nga ako diya, sige sang obra, tapos ikaw nagasige lang hampang. Anak, Toy, kay balo ka bala nga, kalain na lang tawon? Nga ako diya, sige obra, tapos ikaw sige lang daya hampang. Mas lain lang tawon tay ikon, ako dang nagaubra, tapos ikaw diyang nagahampang. Okay. Uy, tuod ka mas kubado? Oo, Lolo Ilyong. Amo ng plano ko. Total, dugay naman kami ni Rose. Nagaplano na ko nga pangasawon siya. Ay ti mahal pa man subong bugas. Bahala niya lo. Kay nagahigugmaanay kami Mamahal man o kung mabarato ang bugas. Mangasawa ako. Mapakasal ako sa iya. Ay tuod, magsuri ka na sakon. Ha? Diyanay pa. Nga masuri kuya sa imo kay daw ay makusang may nahimo nga sala. Ay hindi magsuri ka dapat sakon. Sige na Ate, sige. Sorry, Lolo Ilyong. O ara na. Pwede ka na makapangasawa. Uy, nga Lolo Ilyong haw? Nagsorry lang ko sa imo. Pwede na ko dayon makapangasawa? Oo, kay nga mas kubado, kung may asawa ka na, kinahanglan, kabalo ka magsorry, biskan hindi pa ikaw ang may sala. Abaw! Anong hambal mo, Kat? Dumi nagakanta sa gwala. Ay, hala, tuon no? Do si Jojo man na. Hala si Jojo. Magwa ko. Ara siya, nagakanta. Sabihin mo sa akin, kailan mali ang pag-ibig? Kailangan bang masaktan pa ating mga damdamin? Yakapin mo ako o hagkan mo ako muli. Huwag kang bibitiw, sabay natin hahaplusin ang langit. Wow! Kanami sang palangga ko magkanta ba? Bao tani, haranahan man ko ni Miloy ko ba? Ay, abaw. Kag ano naman ang kantaho ni Lolo Miloy si Imola? Basi, please release me. Ay, agay. Ay, hindi niya si Miloy magkanta sina. Pero kataran, Jo, La? Ano la? kabalo ka mo nga si Miloy ko. Second place na sa singing contest ang una. Ay, tuod ka la? Nami ginagali si Lolo Miloy magkanta? Ay, grabe gali si Lolo Miloy bala. Oo, puwerte na ya. Nga ala, pilas la kabilog ang contestant how? Dua lang, kundi second siya. Ay, ba?
Okay. Yung, pare Miloy. Kamusta ka na? Okay lang ko, pre. Pagkakita mo palang sa akon, gayuhom kagidayon ba? Ito lang kabalo ko, libre man kape. Way kida problema kayang himuon ta. Mamantay ta diya sa mga nagapapili bula kagawad kag kapitan. Ag mangayo ta sila ya sing bakal tinapay kag kape. Sa amulan di tayo panahon makaginad siya. Bahaw kag simpre kung makapungko na sila, basi hindi na sila kilala sa aton. Pero depende man nagyapon kay damo man ko kilala nga kapitan kag kagawad nga mga mabuot man kag mapisan. Ang ibad niya, ibad kilala ko yung kagawad kag kapitan pag daog aga-amnesya. Imbes nga kapitan, nahimo nga kupitan. Oo, kupitan na sila. Oo, amo na gani nga kun ako ya, magpapili ko ni ho. Kaya ginaimbitar ko ni President sa aton purok bala nga sido 50-50. Nga mapapili ko kuno bilang barangay kagawad. Di total daw mayo man kukuno nga taho. Ay. Doon di ka kumporme ha. Di pwede ko kapapili bilang barangay kagawad. Ako constituents mo lang ko Ati daw mayo na. Oo, para permi kong pangayo. Way problema kay kung wala ka bugas. Tagahan ta ka. Taga. Basta makapungko lang ko sa barangay. Way na problema. Karon sapon. Uplan ta ka sa barangay. Mano ta? Pungko. Mapungko lang ta to gali sa barangay. Di siyempre nami kung saan tangga pungko ta to. May puro pamahaw man Abo nagbayod Amo man nagilalagas mo Tapos mayo guro si Sky guro himuon ko nga iske chairman ay no. Pwede gid tapos kabulan to permis barangay. Way, ginabalisiyahan mo mga bagay nga mo sina ang amon niya serbisyo sa pumuluyo. Ang amon lakat para sa mga pumuluyo. Way kami ya siyang halo yung kung ano sa barangay. Gusto na mo niya serbisyo publiko. Amon niya kung ako yung magkagawad. Ano pag ginaulat mo? Bakal na to kape. Okay. Pila naman ka, bulan ka, wala ako magkapaulit dito sa Pilipinas. Kag dito wala man ako nakalagaw na sa barangay na Saga, Sumong. Pero Sumong nga, kay tapos mo na akong krutata. Tapos mo na akong nga kontrata, no, dari sa Manila. Kag pwede na ako magkapaulit sa Pilipinas. Nahidilaw na maganda ako sa kay Premiloy, kay Prelyong la. Sa mga duwa ka dungol, amo dungol. Kamusta na ihalang ako na po kasi tutukibin din dumaan. Sige lang kaya na panalaan pa sa wawad. Tukwatahan na itsura sa to. Sige lang pero si Perihuan nila, no? Kag pamatsag ko, no? Tigulang na gid siya. Tigulang na gid. Kumusta na yan si kuan dito, no? Si Catherine, ha? Ay, kadamo na gid siya gid pag-unid tugoro ay. Eleksyon na kadaan. Grabe, basi lang naman to kapitan. Basi hindi naman kapitan, basi kompetana. Ay. Sige lang kay pakwano tada. Bakasyon na gid ako dito. Bisan mga pila lang ka tuig bala, no? Pero gusto ko man yan din na magalin dito sa barangay na Saga kay dami dito sa barangay na Saga. Damo dito mga inablang pagkalingaw wala. Pati mga gurang dito mga kalilingaw ba gurang. Do ako dito gurang ba. Pero sige kay sa sunod nga adlaw baka biyahe na gid ko gikan sa gikan sa
Manila pakadto sa Pilipinas, mapuli na ko. Hay, makahilidlaw ba daw ako mag-amigo. Ako mag-amigo, bisan may edad na, pero guwapo gyapon. Ha? Si Pare Miloy, si Pare Ilyong, kag si Juan. Si Pare Juan, kaya pila gito ka tuig kami kanagop na dahil ni Pare Juan mo. Pero si Pare Ilyong siguro basta una gito bisa aray ni Pare Ilyong dito sa palagay na sagat pa ko dito. Nadumduman ko pa sa dugati gahampag makabi konsanto mo. Inablang hampag sa una pag sultero gin ba na. Para siya, so sige lang kayo, mapuli ako dito sa Pilipinas. Mapuli, gina ko dito.